Drama presents Handumanan sa Kaawit. Maayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tigpaminaw, niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Ako si Ana. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay ning akong kaagi, palihog sa pagtugtog sa awit nga naguluhan, natatawa ako. Ano pa na sayang kaagi karon? Ang usa ka babay nga taga Ibabaw, Cordova, Cebu. Ang at matatampo, nagdasangan nga, Ana. Salamat kayo sa imong paghatod nako, Harab. Way sa pa yan, Ana. Ikaw pa. Lakas gud ka na ako, gud. Sus! So, ato na ko, ha? Katuwa kong gingon ni mo, ha? O lagi. Alis ako. Bye. Bye. Amping. Sure. Dag, si Rato? Opa. Anong wa man nimo pasudla? Halaw man ang gabi pa, uy. Muli pa to sa sila. Ang saon nga, naglisod ba migsakay kod? Dagang kay pasahero? Believe kay ko niya ng bata. Bahalag magbalik-balik siya sa iyang agi. Basta kay, ihatod ka lang niya din eh. Ngun anak ka niya kapinangka. Maulagi pa? Maong nak. Sugda na to surab. Ayaw paabuta nga maadto pati sa slain. Pa. Tinuod? Gisugot ko nimo. Lagi. Salamat, Ana. Di ka gid magmahay. I love you. I love you too. Oh. Nga naman ang naong ni mo. May problema ba? Oo. Wala ko'y trabaho. Unsa? Nga naman. Nagkuskating ang kumpanya. Unya, apel ko sa nataktak. Rob. Karong pagid nga nagkinahalan kay ko og kwarta. Kay gusto ko mo eskwela og college. Gusto ko nga makahuman sa pag-eskwela. Kung mauna, ayaw ka bala ka. Ako'y mo gasto sa imong pag-eskwela. Ha? Sure ka? Lagi. Dako kog pagsalig ni mo, Rob. Makagraduate tigid lagi unya ka. Wow! Grabe ka na ng kugmahad, day. Ikaw di mo gasto? Day, gusto kong mutabang niya. Og dili man sa dautan niyang pangandoy, di ba? Hinoon? Pero siguro alam kita, ha? Nga dili ka magmahayo niya, day. Day. Congrats, Rob! Salamat, An. Salamat kayo nga imugi kong gitabangan para makatuman sa kong pangandoy. Kung na ako'y katabang, dili na nako idaw nimo.
O kining ako na human. Ako ning gamiton para makatrabaho ko. O makabawas ko sa tanan nimong sakripisyo nako. Salamat, Rob. Nak, pila na magid mo katuig ni Rab. O tanaw ko, murag. Maayo raman ang dagan sa inyong relasyon. Unsa man, wa mo'y plano nga magminyo. Andam naman siguro, Mipak, kay may stable naman may mga trabaho. Kaming duhan ni Rob. Oh, nanunyaw sa pamay gipaabot ninyo. Si Rob na lang akong gipaabot pa. Lain sa kayo kung may mag-propose niya, di ba? Nak, di na mo mga bata. Ug labaw nang wa mo magkabata. Istoryahin na ninyo ni Rab. Dili pa ko andam ang butanga, ana. Unsa? Nga naman? Nagduha-duha pa ka sa atong relasyon? Ha? Rob? Dili man sa ingon, ana. Pero kami niyo na ba yan, na? Dako ng butanga. Angay na nga hunahunaon ng pangandaman og maayo. Rob? Kaya nga no, sa dihang imo siyang gipa-eskwela, naingon ba da ika nga kinahalan pa nimong hunahon-naon ng pangandaman og maayo? Wa magriki pagduha-duha? Maugani. Sa kadugay na namo, magduha-duha pa siya sa mo relasyon? Basig dili sa inyong relasyon siya nagduha-duha, day. Ha? Basig diha nimo. Day. Dili ko madayon og ana, kay busy kay mi sa trabaho. Nasad? Rob, wala ba ko mo reklamo nga wa ta madayon og lakaw, ha? Kay bisag day off ni mo ni duty gihapon ka. Unya karon mo overtime pagyud ka? Yung sa man nina ko, nga trabaho man eh. Ah, bahala ka! Pasag din na lang. Wala gyud ko kasabot niya pa. Dako naman sa sweldo. Nganong kinahanglan pa magid siyang mukayod og ingon ana? Or basig paagi na lang na niya aron makalikay siya nako. Ha? Nganong nakaingon ka man ni anak? Nakabantay ko ni aning mga niaging adlaw pa. Murag lawom kay sa gyud na permi. Mura ramig wa mag-uban. Kinahanglan na gyud mo nga mag-istorya. Istoryahin ninyo og taro nga dili ipaagi og away. Sige na, Rob. Sultihi ko kung sa'y problema ni mo. Kaya bisag unsaon ni mong limod na hibaw kong naagi yung problema. Mura na akong mabuang nga maguna-una kung unsa. Na ako'y anak. Unsa? Na ako'y anak sa kong ex. Mabdos manggod siya pagbuwag na mo. Og sa diyang, nakakita siya nga, nagpost ko nga, nakagraduate ako sa college. Gipangita ko niya. Og yadto ko niya sa trabahoan. Mao din na hinungdan. Oo. Ana, sorry. Gusto kang makigbalik sa imong ex? Dili na. Wala ko'y gusto niya. Gusto lang ako nga suportahan ang akong anak. Kay kung kana kung okay ra nimo. Sige. Anak man na nimo. Dili ko na idaw nimo.
Salamat, Ana. Day, madto ko silang dyan ron, ha? Mabisita ko ni Dodong. Ha? Kinahanglan gid kang muadto? Dili di mo magkita sa gawas? Dili, kay nagtrabaho man sa bahay si Janice. O dili siya musugot nga manggawas ming Dodong nga kamirang duha. Oh, sige. Oh, ano ni sugot man sad ka? Unsa may mahimo nako? Dili ko gustong makaingon siya nga gidaw nako ang iyang anak niya. Ay, ambot lang gid mo, Ana. Dili man ang takabugo, uy. Pero kung maghisgot na ganit tabahin ni Rob, no? Dili na gid mo function ni mo utok, ay. Nga, tanawa niya. Dili kay ka na problemahon ni mo sa maabot. Day. Asa naman si Rob? Wa pa man gid manawag o mag-text na ako. Sukad nga ni Unseng padung sa mo bisitang dito. Dili sa makontak. Kanina ra ko nagsigig panawag. Kusog ka ra ba sa uwan eh? Magpaabot lang ko nga mo kontak siya. Kadlawon na. Og dito ang nalang ang uwan pero wag yapon siya paramdam. Ang ako lag nauli na to sa ila no niya. Nakatuog na dayon. Pero nganong kikulbaan man ko? Paaboton lang gid nako. Nakatuog na day ko. Salamat kinanawag na cute. Rob, Hello, Ana. Sorry kayo. Nalubat manggod ko. Unya, purting kusuga sa uwan. Nakatuog na lago pinaabot nga mutuang ang uwan. dito ka natuog sa ilang Janice? Oo. Sorry kay kayo, Ana. Maayo kayo. Naabtan ko kadlaw nga nagsigig paabot nga mo chat o manawag ka. Pero wa man lagi ka makahimo. Lubat gani ko. Sa di ka makasabot, Ana. Sabta sa doy. Og sabtasad ko, Rob. Wa ka pa maguna-una nga naa kay uyab diri nga nagpaabot nimo? Samtang ikaw naa kaniya sa bahay sa imong ex? Huna-una ako no. O sa may bation ako, ana. Sabta lagi ko. Hantod ka sa amo ko magsigig sabot nimo. Gisabotik ka nga gusto ka mo suporta sa imong anak. Usahay manggawas pang gani mo kauban si mong ex? Mas daghan pa gani kag oras nila kay nako. Rob, naibaw kung importante imong anak nimo. Pero ako, importante pa ba ko nimo, Rob? Ana, Naluoy na kay ko sa kong kaugalingon, Rob. Wa na ko'y peace of mind. Mas may pag-undangon na lang ni Nato. Ana. Pila ka buwan naman lang kang sigihilak, day, uy. Sakit lang yun kaayo, tay. Ako'y nakikbuwag pero ako may nasakit ng maayo. Abi ni mo, sakto imong desisyon nga gibuwagan ni mo. Gano'n na kaigon man ka. Nagkita na ko sa Facebook ay, nagbalik yun sila sa iyang ex. Ang mama siyang anak. Unsa? Mangwag yun ka masayop. Ikaw na gibuang nila. Ug nagpaabot ra sila nga mawa ka sa eksena.
Mao dayong grabe gid kayo akong kulba atong gabi una. Kay wa gid ko masayop sa akong pagduda. Nagpasalamat na lang sa ko sa Ginoo. Nga gihatagan ko og kaisog atong panahon na nga makigbuwag ni Rob. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN.